Hi guys! Kini di ay ang Team 4. Unta, mag-enjoy ka sa among video. Unsa na? Patay na murag treasure ni ba? Ako di makaangkon aning treasure. Masulog gid ako ning treasure. Adtuon na ako bay. Asa naman to akong manok, bay? Kabuang naman ko'y pangita. Nakabuhi man sa akong kulungan, bay. Kainit. Matay. Naglain man akong tiyan. Tungod siguro ni sa akong ikaon ganina na. Tessa, mangita akong kalibunan. Kaya dito na ako ipagawas. Kini nagdaguok na akong tiyan. Okay ka. Kini, murag sakto gining dapita. Murag wa na gyud tao mo agi diri. Diri na gyud ako ipagawas. Kini naglain akong tiyan. Grabe. Murag na nasangit sa akong samput na. Agay kadugay mo gawas balik. Puntahon na ako ni pila ka oras diri utong-utong. Layo naman kayo kung ginabtan, bay. Wala nakabuhi man ta kong mungaan. Posible naman kayo, bay. Layo naman kung ipangitaan nami, bay. Yummy! Uy! Kitsa lang ulit tawanan eh. Kurukukuk. Karakakak. Okay lang yung tao diri. Yay! Wa para ba kumaman sa akong ikaduhang sidlit eh. Yan na, nisul na. Asa naman to si Naruto? Nagsabot pa may nga dili may magbulag. Kay wala ko nakatultol aning dalana. Siya ray nasayo diri ang bukida. Asa man ka nako to siya pangitaon karon? Masaag jud ko ani. Uy! Salamat, naragod ni. Naragod ni diri akong manok. Naglipiyok mo ba? Klaro. Klaro na yun eh. Ay! Yun na ba? Tessa, putlo na lang siguro na ako ni akong ikaduhang sidlit diri. Kay murag diri gud siya paingon sa akong nahimutangan. Klaro. Klaro na yun eh. Ikaw manukag ka ba? Imo ko gipahago ba? Naraday ka diri ha? Pagkadako sa balakon! Uy! Kisa matutawan na to! Nagdagan-dagan man! Siya siguro nakuha sa akong manok!
Puto tiil kang buang ka. Asa naman to si Naruto eh. Ganiha raman ko nagpaktas-baktas. Asa man ko muliko ani bay? Diri sa wala o diri sa tuo? Si Naruto ra ginasayod ani ba? Sakay maayo ani no? Ako siguro siyang pangitaon. Pangitaon ako siya. Dako po ning lasanga pod. Pero suwayan ako gaagi diri sa wala basig naa siya. Unsa na? Unsa man ang saminto? Patay na murag treasure ni ba? Ako di makaangkon aning treasure. Masulog yun ako ning treasure. Adtuon na ako bay. Kani murag treasure na gyud ni. Masulog gyud na ako ni. Ako ara gyud ni. Madato na jud ko ani. Kaya lang unsaon ako ni pagbitbit murag bugat man ni. Daw. Murag kailangan jud nako ani si Naruto. Naman to si Naruto eh. Bahinan lang tana na ako siya ani gamay. Kigwa gibiyaan jud ko ba? Ganihara ko nangita ato niya. Kaning treasure hinon ako nakita. Uy, na may password. Babala para sa kaligtasan. Babala para sa kaligtasan. Kaligtasan. Babala para sa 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 kaligtasan. Babala. Ay! Hapit ako mabangga sa lubing atis. Tingnan nga ka ko. Isang tutawhanan to. Katingalahan. Murag, naungog. Banakon. Mas may pa. Pangitawan ako si Boruto. Kaasa na to? Boruto! Boruto! Tabangi ko. Nagukod sa ako ang banakon. Tawana ka. Para sa kaligtasan. Babala para sa kaligtasan. Babala para sa kaligtasan. Babala para sa kaligtasan. Babala. Boruto! Babala Maya kanya para sa kaligtasan. Babala para sa kaligtasan. Babala para sa kaligtasan. Babala Gigukod kong banakon. para sa kaligtasan. Boruto! Ay, bahala na katawa na ka. Basta makaligtas ko. Kaligtasan. Babala para sa kaligtasan. Babala para sa kaligtasan. Para sa kaligtasan. Babala para sa kaligtasan. Babala para sa Mangutan ako nimo. kaligtasan. Babala Nakasugat ba ka ito ng awat ug para manok? sa kaligtasan. Nangutan akong tarong nimo. Balik-balik ng tubag nimo. Dawatan na yung bunal ako para sa imo. Babala para sa kaligtasan. Di nimo buyan nimo akong kahoy. Imo na lang kahoy. Dawatan niyo akong walop. Patay ka lagi. Babala para sa kaligtasan. Babala para sa kaligtasan. Babala para sa kaligtasan. Tama to si Boruto. Mura magdasudlag daw tang espiritu. Nagsige magyaw-yaw. Babala para sa kaligtasan. Asa man niya ito nakitaan? Uy! Unsa man ka na? Yula pa. Ako kunong duulon. Uy! Mohon! Sigurado. Adu na gyud treasure ani.
Yun na pa. Tistingan ko nun ako. Ibot ni. Kung maibot pa. Kay ba ako na ni? Oh! Pirting kahi ang paniyatis. Saan man ako pagdala ni? Uy! Adunay nakasulat. Babala para sa kaligtasan. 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 Para sa kaligtasan. Kawasan kang manok! Imo Para kong sa gidaganan! kal- Yuli ang manok! Diyan mo yuli ang manok! Halag dili mo iuli akong manok! Basta nakakaon ka sa akong kama! Uy! Mura man nag-treasure na bay! Ako nang ituon! Uy! Unsa ni siya bay? Mura man ni siya. Treasure! Uy, di mauyog, ligon man. Babala para sa kaligtasan. Uy! Treasure ni bay! Dagana ani siguro kay pating dagana, pating gahiya. Kwarta-kwarta man siguro taan ang style Uy, napay password. Uy, katinaw. Babala para sa kaligtasan. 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 Tasan. Karon ka! Babala para sa Babala para sa Babala para Para sa sa kaligtasan. Utro po ni nabuang na ni! Babala para sa kaligtasan. Babala na po si... Hi guys, kini di ay ang Team Quadro. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog channel, isa sa Team Quadro. Hi guys, kini di ay ang Yima TV channel. Isa pod sa Team Quadro. Hi guys, ako di ay si Johnny Boy TV. Isa sa Team Quadro.